nga mahimong officer kauban nato mamuhat sa simbahan. Parahin kita mga igsoon sa pagampo ug mapasalamaton nga ang atong roof the roof padayon kini nga atong ginasuportahan hangtod nga makompleto kini sa saktong panahon. So we're looking for the completion ni ining atong paghulip sa atong gihulaman nga kaugalingong salapi. Ang atong mga schedules sa worship and music, no, tanaw nato nakabutang diha ang flow. Sa karon nga adlaw ang second Sunday of Epiphany, Baptism of Jesus ang focus kauban ni Pastor Edith. Ang sunod nga mga schedules karon nga simana do natay invitation for Bible Forum dinhi sa atong sanctuary. Ang DXFE ug Mango Radio ang atong partner niini sa pag-announce ug ang Davao Ministerial Fellowship kauban sa kining ang mga pastor evangelical churches dinhi sa Davao City. Atong i-take advantage ning Bible Forum nga mahimong naapod ang mga ICCP Davao City aron kita ang motimbaya sa taga lahi nga simbahan. Lisod mo pod og daghan kay nangambong gikan sa laing simbahan nya way usa gikas Davao City. No, kinsa may mo extend sa pag-abi-abi og wala pod intawoy taga dinhi. So apil ta city na siya sa buntag, Miyerkules na sa buntag. 21 ang atong prayer for Christian unity and third Sunday of Epiphany na po ni siya. Parahin kita sa mga schedules, pasalamat, uban pa nga mga schedules dinhi nga nakapatik sa atong chambers, atong dutan usapa, kining ni ang paglunsad nato sa bag-o nga series sa atong Sunday School. Ang atong Sunday School, gamit nato karon ang Discipleship Essentials nga material. Something new, something old, something classic. So, atong tambungan karon alas 9 hangtod alas 10. Unsay naa? Unom ni siya katupiko nga atong humanon sulod sa ka period January hangtod March. Hopefully mahuman nato sa March kung dili extend nato to April. Maghisgot kita mahitungod sa kanang naang ang topic, pinaka-topic niya sa atong kining ang discipleship material is on church and worship. Unsa gud ng simbahan na naman tayo nahibaw-an, na natay naandan, pero tun-an nato basig dili mao subay sa Biblia. So atong tun-an na kinsa ang magtapok, kanus ang magtapok, asa magtapok, nganong kinahanglan magtapok ang simbahan. Tun-an nato ang theology of worship. Tun-an nato ang theology of serving community. Tun-an nato ang health, no, kanang a healthy church, marks of a healthy church. Hisgutan po nato ang tahas sa simbahan ingon nga kita kabahin ni ini. So atong ilunsad na alas 9 magsugod karon nga adlaw hangtod sa Marso or posible ma-extend na sa Abril. Doon na himuong training sa Sunday School workshop dinhi sa atong simbahan. Kita ang host, dili kita ang trainer. Kita ang host ni ini nga tigom sa pagtuon. Parahin kita sa ubang pang mga announcements sa ato nang encourage ang tanan palihog sa pagtan-aw sa atong chambers aron pod ni mabasa gid ninyo. Unya markahi aron nga pwedeng mo remind pod sa mga schedules ninyo. Dunay mga igsuon nato nga padayon nga naghangyo para sa ilang pag-alim gikan sa balatian, pil nato sila sa pag-ampo. Pwedeng litukon 2, 3, 5 kung makaya sa ato mga daily regular prayers aron maapil kita sa pag-ampo alang kanila usab. Maigsuon nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan karon og sa sunod nga mga adlaw sulod sa semana kung niya mga igsuon atong iawhag sa pagtindog samtang atong awiton ang atong birthday greeting song o ang atong wedding anniversary greeting song. Bay-ubay ang ilang mga pangalan nga niya atong silang timbayaon. Once again has come your birthday. Once again the time is here. What a loving gift from Jesus. He has given you one more year. Happy time, your birthday. Happy time is here.
What a loving gift from Jesus, He has given you one more year. The years go by, sweeter as the years go by, richer, fuller, deeper, Jesus' love is sweeter, sweeter as the years go by. Nga atong pagampo alang sa atong mga igsuon nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawan, na tindog ganina si Kuya. Happy birthday, Koy. Naot nga ang Dios padayon sa paguban, pagbukbo, paghatag sa kabaskog sa lawas kanimo ug sa ubang pa mga igsuon nato nga gipanalanginan sa atong buhi nga Dios. Ang atong sa mga igsuon nga nagsaulog sa ilang mga sumad sa kaminyoon, may the Lord continue to strengthen and give them the comfort in all that they are experiencing. Pren kita sa pag-andam sa ato mga kaugalingon sa pagsimba sa buhi nga Dios uban sa mensahe sa awit nga ipaambit kanato sa atong koro. Manindog tang tanan alang sa atong tawag sa pagsimba nga di nato basahon sa tubag-tubag. Dayga ang Ginoo. Maayo ang pag-awit ug mga pagdaig alang sa atong Dios. Angayan siyang daygon kay siya maayo man. Pagkadako sa atong Dios, ang iyang gahom hingpit, gamhanan kaayo ang atong Ginoo. Dili matukib ang iyang kahibalo. Pagkamaayo gayod ang pag-awit ug mga pagdaig sa atong Dios. Ang Ginoo nalipay ni adtong nagpasidungog kaniya, nga nagbutang sa ilang pagsalig sa iyang gugma nga walay paglubad. Pagkanindot moawit ug mga pagdaig sa atong Dios. Dayga ang Ginoo. Magapabiling kita sa pagtindog. Maga
nagaampo kita. Labing gamhanan namong a Dios, tuburan sa tanan niining kalibutan. Dako ang among pagpasalamat nga diin kami usab nagakatigom nga sa imong balay aron sa pag simba o pagdayeg sa imong ngalan. Ako ginaampo Ginoo nga ang among pagsimba karon ikapang matag-usa kanamo aron mabati namo ang imong presensya ug among gipasalamatan ang imong gugma sa matag-usa kanamo. Kini ang among ginapangamuyo sa ngalan ni Hesukristo nga nagtudlo sa pag-ampo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa og pasaylua kami sa among mga sala ingon nga nagpasaylo kami sa among mga nakasala kanamo og dili mo kami itugyan sa mga panulay hinunua luwasa kami sa dautan kay imo man ang ginharian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Daygon ta si Jesus, pasidonggan siya. Daygon ta si Jesus, magmanubayon. Ang dalan siya, to sa amahan siya. Kay gamhanan man. Manglingkod ta. Ingon nga mga anak sa Dios, dugay na nga gipasaylo kita o nakabaton kita sa kapasayloan, sa gugma o kaluwasan, nahimo kitang iyang mga anak, kabahin sa iyang banay. Pandiha sa iyang banay, usahay magtuman kita sa atong kagustuhan. Busa, ang salmista nagingon, unya, gisugid ko kanimo o Ginoo ang akong mga sala. Ug wala ko ililong ang mga buhat kong dautan. Gisugid ko kini kanimo. Ug ipasaylo nimo ang tanan kong kalapasan. Duol kita ngadto kaniya diha sa atong pagsugid sa atong mga kalapasan, sa atong mga gibuhat nga nakapasakit sa uban. O pangayoon ta ang iyang kapasayloan. Paminaon ta ang pulong sa Dios, sumala kang Ezekiel. Bubuan ko kamo glimpyong tubig, og malimpyo kamo sa tanan ninyong kahugawan, lakip ang inyong pagsimba, mga Dios. Hatagan ko kamo bagong kasing-kasing ug bagong espiritu, og kuhaon ko ang inyong kasing-kasing nga gahi sama sa bato. Ilisan ko kini kasing-kasing nga masinugtanon. Ihatag ko kaninyo ang akong espiritu ug himuon ko kamong masinugtanon sa akong mga gimbut-ang mga lagda. Adto na kamo magpuyo sa yuta nga gihatag ko sa inyong katigulangan ug mahimo na kamong akong katawhan ug ako mahimo ng inyong Dios. Ang Diyos mismo ang nagbuhat sa paagi nga kita mapasaylog mahugasan. Sa bagong tugon, pinaagi kang Kristo.
gihinluan kita sa iyang dugo. Salamat sa Dios. Salamat, Ginoo, sa imong gugma. Salamat, Ginoo, sa kaluwasan. Ihatag mong Espiritu, sulod ni ining dughan ko. Salamat, Ginoo. Dili matukib o Dios sa mga pulong o maihap sa among mga tudlo ang mabutang angay namong pasalamatan. Dili igo ang mga pulong aron ibayaw ang imong pagkagamhanan, ang imong pagkadiyos, ang imong pagkamanluluwas, ang imong presensya nga nagtagbo kanunay sa kalig-on kadasig, naghatag ka na mogiya sa tanang panahon. Dili ikabutang sa mga paghulagway o Ginoo ang among pagbati o pagdaig kanimo. Ano ini nga tak na igo na nga niya kami niini nga dapit aron ilhon nga ikaw ang Dios. Ibayaw si Kristo nga imong bugtong anak og sangpiton og ilhon ang presensya sa balang Espiritu nga ni sa among mga kinabuhi. Dalaygon ikaw, Amahan. Dalaygon ikaw, Ginoong Jesus. Dalaygon ikaw, balang Espiritu dinhi sa among mga kinabuhi. Bayubay ang imong gitugot nga among masinati karon nga semana, mga kadaugan, mga kalipay, maghatag kanamo og kadasig sa kinabuhi. Dunay sab mga kasinatian nga imong gitugot o Dios nga maghatag ka na mong kaalam. Taliwala sa mga pagsulay, ang among nakaplagan maong kaalam o kalig-on diha kanimo. Ikaw ang Dios nga tinubdan sa among kusog. Ikaw ang Dios nga among dangpan o saligan sa bisan unsa nga gumunhap sa kinabuhi. Busa man o Dios sa tanang mga hitabo, walay lain among dangpan, ikaw ra. Dunay mga concerns tagdunon ni ini nga iglesia, labi na ang among gitakda nga nomination process, dayag na og andam na Ginoo. Kami nagampo ingon nga iglesia, nagikan kanimo ang sugyot ug kinsa ang among inomina aron mahimong mga bag-ong leaders na usab ni ining iglesia. Tabangi kami ug ipadayag kanamo ang ilang mga pangalan. Inoo, nahibalo kami ikaw ang nagtawag sa matag usa. Busa ihatag kanamo ang mga tao nga imong gipagtawag nga mahimong mag-alagad sa sunod nga mga tuig. O Lord our God, dunay usab amo mga concern, dili lamang sa eleksyon, kundi usab ni ini nga adlaw, labi na nga dunay vaccination nga himuon. Ubay-ubay ang nagpalista, ubay-ubay ang gustong mo avail. Dunay uban Ginoo nga naghulat, na malandong, nagsusi. Gampo kami nga walay adverse effect. Nagampo kami o Dios nga mahimong kaming tanan nga mo agi niini will all have a vaccine nga mahimong hatag kanamo dugang kalig-on sa among physical nga pagtunhay niini nga kalibutan. Ingon man usab o Dios ang mga nurses, doctors, volunteers nga magpaluyo, ihatag kanila ang kahapsay, ihatag kanila ang kakalma, ihatag kanila o Dios ang kasing-kasing sa pag-alagad. Ingon nga sila nag-alagad kanimo, nag-alagad sa katawhan, nga mulinya, magpa-injection, umusinati sa imong kaayo. Langiton nga maha, nag-ampo kami, alang sa among mga igsuon nga padayon nga nangayo sa pag-alim sa ilang physical nga gibati sa lawas.
Doon na mga manifestations for healing, and we continue to pray for you, O Lord, to continue to touch and restore parts of their lives, parts of their bodies. Even praying, Lord, for healing for the relationships. Gapo kami sa mga relasyon, gapo kami sa mga kasinatian. Usahay makapaluya, but you are our God who is there. Nagsapnay ka namo sa tanang higayon. Pero sa among pagampo, Ginoo, ang mga kadaugan sa kinabuhi, mga nagsaulog sa sumad sa ilang adlaw na tawhan o sa ilang mga adlaw sa kaminyoan. Ikaw, Ginoo, ang nag-umol kanila, naguban kanila, ug karon kami usab ang makigduyog kanila sa ilang kalipay, sa ilang pagsadya ni ini nga adlaw, pag ilang ikaw ang Dios nga ilang kauban sulod sa milabay nga katuigan, naghatag kanila giya o ingon man usab sa kahulugan sa ilang kinabuhi. Ginoo, daghan pa nga mga concerns na buot namong ipadangat kanimo. Paniningatak na usab naghangyo kami nga gamhan nimo kaming tanan samtang maminaw sa imong mensahe nga ipahayag o ipaambit kanamo kauban ni Pastor Edith. Na kaming tanan maminaw ug ang among una-una kasing-kasing andam kanimo, O Dios. Sa ngalan ni Jesus kini ang among pagampo. Amen. O amen. Duga kami, O Dios. Duga kami, O Dios. Ang grasya ihatag o pagdait mo. Mahimong manindog ta alang sa pagbasa sa balaang kasulatan nga gikutlo gikan sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 17 ug basahon nato kini sa tubag-tubag. Niadtong panahona miadto si Juan nga magbubunyag didto sa dapit nga awaaw sa Judea ug nagwali. Si Juan mao ang gihisgutan ni propeta Isaias sa iyang pag-ingon, may nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, himo ang tulid ang iyang agianan. Unya nangadto kaniya ang mga tawo gikan sa Jerusalem ug tibuok lalawigan sa Judea ug gikan sa kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Pariseo ug Saduseo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, giingnan niya sila, mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa taliabot nga paghukom sa Dios. Ipakita ninyo ang ilusod na kamo sa inyong sala, inagi sa inyong buhay. Nagdahom ba kamo nga kay kaliwat kamo ni Abraham maluwas kamo? Sultihan ko kamo, makahimo ang Dios pagkuha ni ining mga bato aron himuong mga anak ni Abraham. Ako nagbunyag kaninyo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga naghinulsol og mibiya kamo sa inyong mga sala. Apan ang muanhis hunod kanako magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo.
Siya mas gamhanan kay kanako ug dili ako angay bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Unya gikan sa lalawigan sa Galilea miadto si Jesus sa Jordan aron magpabunyag kang Juan. Apan gitubag siya ni Jesus, pasagdi lang nga mahitabo kini kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Ang Dios magapanalangin kanato sa mga pulong nga atong pamalandungan karon. Mahimong manglingkod ang katawhan.
duol kang Jesus. Salamat sa mensahe nga nagahatag og introduction sa atong pagpamalandong sa pulong sa Dios. Maayong buntag sa inyong tanan. Sa miaging Domingo atong gipamalandungan ang mahitungod sa mga maalamon nga mga hari nga nagpangita kang Jesus. Ug sa gospel story atong nasayran nga human nga ilang nakita ang batang Jesus ug human sila nakahatag sa ilang mga halad, sunod sila og bag-ong direksyon sa agianan, bag-ong direksyon sa kinabuhi, ug nagkinabuhi sila og nga sa usa ka bag-ong kinabuhi. Ingon ni ana ang mahitabo kung ang usa ka tawo mangita kang Jesus, no, kanang there are times na sa pagsugod sa atong pagkakristohanon, daghang mga pangutana and we are searching for truth, we are seeking and yearning for his presence sa atong kinabuhi. Ug ang musunod ni ana mao ang paghinulsol sa dihang makita ug masayod na ta kung kinsa si Jesus. Misunod ni anang mao nga yugto sa journey of faith, mao ang paghinulsol og bag-ong kinabuhi, ug mao kini ang atong pamalandungan karon. Makita nato nga sa ato ang teksto, si Juan mao ang nag-andam alang sa pag-abot ni Jesus, ug hilabihan ang iyahang gihimo nga pagpangandam. Sama nga kung kita adunay usa ka dakong event sa simbahan like anniversary, murag usa pa ka tuig before naanay mga plano, pila pa ka bulan naanay mga nangahanay nag-create mga committees, nag-assign na og mga task, no, kung kinsay mohimo aning particular nga mga pagpangandam. Sama nga ang usa ka piloto sa usa ka eroplano, doon na gyud siya detailed checklist nga iyahang andamon before sila mo lupad. Tungod kay kana nagapasabot kung unsa ka mahinungdanon ug unsa ka bililhon ang nagsakay ni anang maong eroplano nga safe nga makaabot sa ilang destinasyon. Sama nga ang usa ka doktor mangandam og pila ka tuig sa iyahang pagtuon aron nga makabalo sa angay niyang mabal-an sa iyahang profesyon. Tungod kay kini nagapadayag sa kamahinungdanon sa kinabuhi sa tawo nga ilahang atimanon og ayuhon. Busa tanan nga matinud-anon nga dunay ang bililhon, mga butang nga mga bililhon, nagkinahanglan gyud og taas nga pagpangandam ug mahinungdanon gyud ang pagpangandam. Hilabi na sa mga butang nga dunay kabahin sa Ginoo. Ang Ginoo nagmando nga ang pagpangandam sa iyahang mga katawhan gikinahanglang himuon alang sa iyahang gingharian. Nga ang pagpangandam gihatag nganhi sa mga katawhan pinaagi sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Pinaagi kang John, pinaagi kang Juan, o pinaagi kang Jesus nga nagasangyaw, nagaproklamar sa paghinulsol gikan sa sala. Ang rason nganong ang Ginoo nagsugo o nag-awhag sa mga katawhan sa paghinulsol tungod kay ang gingharian sa langit ana-ana. Buti pasabot nga ang gingharian sa langit dili usa ka butang nga halayo gikan kanato or beyond reach alang kanato, but the kingdom of heaven has come near. The kingdom of heaven is presented as something that is extremely kanang hilabihan gyud kaayo ka importante ug mahinungdanon busa angayan natong pangandaman. Sama sa usa ka magtutudlo sa Sunday school,
hilabihan gyud ang iyahang pagpangandam or bisan ang pagpangwali, pila ka libro ang mabasa bali-bali diha sa mga Biblia o pagpananaw sa internet unsay mga maayong mga puntos nga ilakip diha sa maong mga pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. So diri gipakita ang pagpangandam ni Juan alang kang Jesus. Sobra sa 30 ka tuig ang milabay gikan sa pagbisita sa mga maalamong hari ngadto kang Jesus diha sa chapter 2 sa Matthew. Sa dihang si John the Baptist mitumaw diha sa sugilanon sa balaang kasulatan ingon nga forerunner of Jesus Christ nga gipanag-an ang daan diha sa Isaiah 43 nga nag-ingon may magsinggit didto sa kamingawan. Andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, himuang tulid ang iyang agianan. Mao kini ang iyahang ang gipanagna ni Isaias diha sa kapitulo 40 bersikulo 3. Og natinuod nahimo nang nakabaton og katumanan diha sa Mateo kapitulo 3. No. And that was about gikan sa Isaiah more than 400 years nga nakabaton sa katumanan ang gipanag-an ni Isaias. Usa ka Sunday school teacher nangutana sa iyahang klase sa mga bata. Ingon siya, unsa man ang buot ipasabot sa repentance? Unsay buot pasabot sa paghinulsol? Usa ka gamayng batang lalaki mitaas sa iyahang kamot og miingon, it is being sorry for your sins. Doon na po'y gamayng babae nga bata taas pod sa iyahang kamot og miingon, it is being sorry enough to quit. So buti pasabot nga ang repentance means turning from sin and turning to God. So it is a twofold action. No? So repentance is a 180-degree turn from sins, no? From the kind of self-centeredness, no? That we do, that leads to wrong action, sama sa pagpamakak, sama sa cheating, stealing, pagpangawat, pagpanglibak, pagpanimalos, no? Or pagpangabuso, and even indulging in sexual immorality. A person who repents stops rebelling and begins following God's way of living. So kung doon na na'y paghinulsol, adun nagyoy 180 nga pagtalikod, no? Gikan sa sala ngadto sa pagsunod kang Kristo ug sa iyahang kabubuton ug pagsunod sa iyahang mando sa atong kinabuhi. Ang unang gisulti ni Juan nga magbubunyag, miingon siya, pag hinulsul kamo og biyai ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. So si John the Baptist prepared the way for Jesus by preparing others nga mo-welcome kang Jesus sa iyahang pag-abot. Tungod kay ang mga katawhan nga wala nakaila kang Jesus, gikinahanglan nga mangandam sa pagkikita, pakighimamat kaniya. Sama kanato karon, we can also be the John the Baptist of today. Mahimong maandam nato ang mga katawhan, pinaagi sa pagsaysay, pagpasabot sa pulong sa Ginoo ngadto kanila, and even sa ilahang pagkinahanglan sa kapasayloan. Kitang tanan mga katawhan nga nagkinahanglan og pasaylo sa Dios. Kay ingon ang Biblia, no one is righteous, no not one.
walay usa nga matarong tanan kita makasasala. Ug nagapas sabot kini nga si Kristo diha sa iyahang mga pagpanudlo nga ang paghinulsol magabunga usab og maayong Kristohanon nga kinaiya. And pagpanulti ngadto sa mga katawhan nga si Jesus mo'y makahatag og kahulugan sa atong kinabuhi. Daghan mga tawo karon na ay nagasinati og depression, they find no meaning sa ilahang kinabuhi, and we can point them to Jesus who alone can give meaning to our lives. We can make straight paths for Him. Pinaagi sa pag-correct pod sa atong mga tinuuhan, bisag na anatan, bisag tigsimba, tano, daghan gihapog mga tuo-tuo, no? Daghan gihapon og mga misconceptions. Nasugda na ni og wali ni Gina Sasidor ni adtong Miyerkules, no? Kanang mga pag-correct sa mga misconceptions diha sa simbahan, like mga daghan tag mga tuo-tuo, no? Like kung naay mamatay, dili maligo ang tagbalay, dili manghinlo, dili manilihig, dili mo sudan og kamunggay, kay mahuros ta og kamatay. Ngon padayon ang usa ka pastor, asa man na makita sa Biblia. Unya, di daw maligo. Pwede ka maligo pero dito sa silingan. Uy, naunsa mo adto na mamerwisyo na noon ta sa silingan og dito maligo, no? Og kanang kung naay mamatay ka, experience ko anang magsuong-suong sa lungon, no? Pasuungon sa lungon, or kanang naay sa haya, naay kanang piso nga manok ibutang dito sa lungon, no? So mga anak ba nga mga tuo-tuo pa karon nga mga panahon nga gikinahanglan makorek nga musubay ta sa unsay kamatuoran diha sa balaang kasulatan. Kung wa nasulti sa balaang kasulatan, di nato na ipuno og mga practices nato, no? So tungod kay usahay kini makahatag og babag sa mga tawo ngadto sa pagduol sa Ginoo. So tingali na atay mailhan nga abli na siya sa iyahang kaugalingon for a relationship with Jesus Christ. Pwede natong maandam pinaagi sa pagpadayag sa pulong sa Ginoo, sa pagsangyaw ngadto kaniya, nga si Hesukristo mao ang atong manluluwas, atong manunubos. So makatabang ta niining maong mga paagiha, ug mao kini ang gibuhat ni John the Baptist. Nagpangwali siya og nagsaysay sa mahitungod kang Hesukristo sa paagi nga daghan nga mga katawhan nanuol na ngadto sa dapit diin siya nagwali, no? Ug daghan ang mga na convert, no? Daghan ang mga nituo o gani nagpabunyag, no? Diri sa bersikulo 5 ngadto sa 6. Apan sa bersikulo 3:4, kapitulo 3 bersikulo 4, lakbitan diri og hisgot ang mahitungod sa lifestyle ni John, ang iyahang unsa iyahang suot, unsa ang iyahang pagkaon, no? Ang iyahang sanina, nagsanina siya og balhibo sa kamelyo og nagbakos siya panit, og ang iyahang kanunon dulon og dugos, no? Kini nagapasabot nga si John agpuyo sa usa ka kinabuhi nga simple, ug usa ka kinabuhi nga nagpuyo didto sa wilderness, sa awaaw nga dapit, no? So mao na ang iyahang available nga pagkaon para niya. So mao iyahang wala na siya, nakontento siya kung unsay naa diha, no? Pagkakontento sa unsay anaa diha. Tingali pod ang mga katawhan na curious sila kung kinsa ning magwawali nga
pinasahi kayog sinuotan o pinasahi ang iyang mga pagkaon. So, si John, pinasahi usab ang iyahang kinaiya ug ang iyahang pagkatawo. Gikan kung ikumpara siya sa mga religious leaders sa iyahang panahon. Samtang ang uban, while many were greedy, selfish, and preoccupied with winning the praise of people, John was concerned with the praise of God. Mao nay nakalahi ni John sa mga religious leaders sa iyahang panahon. Kay sila maningkamot jud nga kanang dayigon sa mga tawo, no? Apan si John naningkamot usab siya nga pinaagi sa iyahang kinabuhi mapasidunggan ug mahimaya ang Dios. So having separated himself from the evil and hypocrisy of his day, John lived differently from other people to show that his message was new. John not only preached God's law, he lived it. Iya jung gikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Wala lang niya nga gisultira. Busa, daghan ang nanuol ug daghan ang nagpabunyag kaniya. Mga katawhan nga gikan sa Jerusalem, gikan sa Judea, ug sa tanang mga rehiyon sa Jordan. Miadto ngadto kaniya ug nagpabunyag kaniya ug nagkumpisal sa ilahang mga sala. They responded to his preaching and his call to repentance by being baptized in the Jordan River. So John's preaching of repentance is now connected with his baptism and confessing sins. Ang paghugas sa ilahang pinaagi sa pagbunyag dito sa river sa Jordan by John represents not just a physical cleansing but a deeper cleansing, a cleansing from sin. Sa mga kita maghugas sa atong mga kamot sa di patamangaon, or sama nga kita maligo sa pagpangandam, sa paghinlo sa atong kaugalingon o pagpangandam sa pagsimba. Ang pagpangandam alang sa gingharian sa langit nga maoy giwali ni Juan diha sa iyahang mga sa katawhan ni adtong mga panahon na mauusab ang iyahang mahinungdanong mga pagpangandam sa katawhan alang sa ilahang pag-ila kang Kristo nga Ginoo ug manluluwas. Kung kita maghugas sa atong mga kamot, ang resulta immediate kaayo nga makita nato nga nahinlo ang atong kamot. But repentance happens inside. No? Ang paghinulsol, ang cleansing, magakahitabo diri sa atong sulod. Sa usa ka klase sa paghinlo nga dili nato makita. Dili nato makita diha dayon ang resulta. Busa si Juan nagamit og usa ka symbolic action nga makita sa mga katawhan, makita og masabtan sa mga katawhan, ug mao kini ang pagpangbautismo ngadto sa Jordan. Ang mga Hudiyo naanad sila nga ang baptism maoy mag-initiate sa mga converts. Paghuman nga nakonverter diha sa pagtuo, bunyagan. Mao ni ang mga naandan sa mga Hudiyo. So si John, ang kanang familiar ang iyahang audience niining mao nga ritual sa pagbunyag, no, sa ilahang panahon. So here baptism was used as a sign of repentance and forgiveness. Busa kini naga-imply nga pag magpabunyag mo biya na diha sa sala ug kini nagakahulugan og kausaban usab diha sa kinaiya ug pamatasan. So it is turning from sin toward God. So busa alang kanato nga nagapamalandong niini karon, have we repented of sin in our life? Can others see the difference it makes in us?
can others see the difference it makes in you sa dihang ikaw naghinulsol sa imong mga sala. A changed life with new and different behavior makes your repentance real and visible. So kung naay paghinulsol o naay makita nga kausaban diha sa kinabuhi, naghimo sa paghinulsol nga tinuod o makita. So daghan usahay makadungog tag mga kuan usahay nga Kristohanon man ka nganong ing anak man ka, no? So ipakita ang atong pagkakristohanon pinaagi sa ato ang kinaiya ug sa atong mga buhat. Tungod kay mao man na ang bunga sa kabag-uhan kung naa na ta diha kang Kristo. Ang ikatulo, ang una niadto mo ang paghinulsol tungod kay ang gingharian sa Dios ana-ana. Og ang ikaduha, paghinulsol og pagpabautismo. Ang ikatulo, pagpabautismo, paghinulsol og pagbag-o. Tungod kay sa dihang nakita ni Juan nga miduol pod ang mga Parisiyo og mga Sadusyo aron nga magpabunyag. Di ba very strong kaayo ang iyahang remark nga gihatag ngadto kanila, no? Ingon siya mga bitin, no? Mga bitin. Nganong gitawag man sila mga bitin? Mingon siya, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa taliabot nga paghukom sa Dios. Ang mga Parisiyo ug mga Sadusyo usa ka mga religious leaders sa mga Jewish people. They were the elites, mga elites sila. They knew the instruction of God. Kabalo sila kaayo mahitungod sa pulong sa Ginoo, makakabalo kaayo sila mahitungod sa Biblia. They were even experts in interpreting the scriptures. Maay kay sila muhubad sa balaang kasulatan. And they came to hear His voice in the wilderness and to hear kung unsa ang iyang gipangwali. Yet they are met with strong words from John. Ingon siya, mga bitin. Tungod kay nagsulti si John niini ngadto kanila, this coming wrath has the imagery of fire. Ingon siya who warned you to flee from the wrath to come, no? Ingon siya, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa taliabot nga paghukom sa Dios. So kuan si John no ngadto kanila. So John says to them niining mga butanga, for so long God has been patient. Ang Ginoo pasensyoso kaayo, and ang Ginoo is so gracious nga matudluan ang mga katawhan sa iyang mga pamaagi. Matudluan ang mga katawhan sa pulong sa Ginoo. And yet kaning mga religious leaders, they are expert sa law of God, mga pulong sa Ginoo, and yet they do not apply it in their day-to-day life. Kanang kulang sila sa application sa pulong sa Ginoo sa ilahang kinabuhi. Busa miingon siya sa verse 8, ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala pinaagi sa inyong buhat. So the reason John calls the Pharisees and Sadducees out in such harsh words is because they are not doing what verse 8 commands. They are not bearing fruit in keeping with repentance. No, busa mingon siya, ipakita ninyo ang nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala pinaagi sa inyong buhat. Tungod kay nakita ni Juan nga mapahitas-on man gihapon sila. Bisan og mga katawhan sila nga kaila sa Ginoo og kaila kabalo sa iyang mga pulong. Busa si John the Baptist called people to more than words or ritual. No? So gihagit niya sila nga magkinabuhi more than words, more than sa ato lang pagsulti or mga ritual, mga activities nga atong ginabuhat.
kundili dunay tawag sa pag-usab sa atong mga kinaiya o mga pamatasan. Tungod kay kini maoy bunga sa repentance. Ingon siya, produce fruit in keeping with repentance. Busa ang mga religious activities, ang atong mga ginapangbuhat are wala lamang kini mga pulos kung kini walay makita nga epekto sa atong kinabuhi. Kung ang atong mga pagsimba wala ramay makitang epekto diha sa atong day-to-day nga kinabuhi, gikan Lunes ngadto sa Sabado, dito sa atong balay o dito sa atong trabahoan, diha sa atong mga kasilinganan ug diha sa atong kaugalingong pamilya, atong igsuon. Kung nakadungog, nakabalo na ta mahitungod sa pasaylo, pero nagpabilin tang di makapasaylo sa atong igsuon, no? Kung nakabalo na tang dili ta dapat magdumot, apan nagpabilin gihapon ta sa pagdumot. Bisan sa mga pinakasuod nga tawo sa atong kinabuhi, igsuon nato mismo atong gidumtan. Pila na katuig wa tay maayong buot. Pila na katuig di ta in talking terms, no? And yet we are in church, no? Nagtuon ta sa pulong sa Ginoo, maita kay mga bersikulo, kanta ta sa choir, mulid ta og mga praise and worship, mo kanta ta dihag unsa pa na tanan nga mga seminars, tambungan, tanang seminar, tambungan, tanang meeting, apilan, no? Pero bisan ang mando sa Ginoo nga pagpasaylo, di gani mahimo, no? So mo ni ang iyahang buot ipasabot ni Juan, no? Bear fruit in keeping with repentance. Mamunga, doon nagyoy pagtubo, doon nagyoy pagkahamtong diha sa ato ang panaw sa pagtuo. Di ta magpabilin lang nga infant, kundili mutubo pud ta ngadto sa pagka-youth, ngadto sa pagka-adult, no? Diha sa ato ang pagtuo sa Ginoo ug sa atong pag-alagad. Muna na ikanta bitaw, I have decided to follow Jesus, no turning back, no turning back. So imagine nato ang mga reaction sa mga Pharisees o mga Sadducees sa dihang nadungog nila ang giingnan sila mga bitin, no? So giingnan pa gani sila mga hypocrites, no? And yes, there are also hypocrites even among leaders of religion of today. There are hypocrites serving as pastors and bishops and church leaders. There are hypocrites sitting in the pews of the churches every week. There are hypocrites wherever we go. This is why the message of repentance is so important. Kay bisan kita pud tingali tong hypocrite, no? Busa, let us examine ourselves. Let us examine our lives. If there are things nga undesirable diha atubangan sa Ginoo, in humility and repentance, let us come to God. Ug ang sunod ni ini, ingon si natag-an pod ni John ang gihuna-huna sa mga Pharisees ug sa mga Sadducees. Ingon siya nga kay base naghuna-huna, nagsalig ni silang kaliwat ni silang Abraham. So apil na ni sila sa pakyaw na ni, package na, no? Naka-package deal na. So ingon siya, nagdahom ba kamo kay napud siya discernment, no, nga posibleng mauni ang naa sa reaction o hunahuna sa mga Parisiyo o sa mga Sadusyo tungod sa kabugat sa pulong nga yahang gibuhian ngadto kanila. Nagdahom ba kamo nga kay kaliwat kamo ni Abraham maluwas kamo? Sultihan ko kamo makahimo ang Dios pagkuha niining mga bato aron himuong mga anak ni Abraham. Gani giandam na sa Dios ang atsa aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot, no? So mo ni ang iyahang giingon nga tungod kay si Abraham mao man ang amahan sa mga Hebrew people, og nakadawat siya sa covenant promise gikan sa Ginoo nga mahimo siyang amahan sa tanang mga kaliwatan.
nga dili na gani lisod na gani ang pag-ihap no sa iyahang mga kaliwatan. Busa mingon siya, ayaw mo pagsalig nga maapil mo sa kahig ni Abraham, no? Tungod kay ang kaluwasan individual decision. Ang kaluwasan, ang pagtuo kang Kristo, individual decision and individual choice. It is not a family choice. It is not a choice of a clan. It is not a choice of a nation, but it is an individual choice. It is an individual decision nga buhaton sa matag usa. So, nganong gitawag po di siya nga sila nga mga bitin tungod kay diha sa kawanang kanang diha sa awaaw sa wilderness, kung sunugon gani ang wilderness, ang kanang kasagbutan, ang kakahuyan masunog gani na siya, manggawas ang mga bitin, no? Kay salbahon man nila ilang kaugalingon gikan sa pagkasunog, pero giingon si Juan, dili kamo makaikyas sa kalayo sa silot, no, sa Ginoo. So mo to ang iyahang giingon ngadto kanila. Busa sa iyahang pagpadayon mingon siya, there is coming a time nga ang paghinulsol dili na option tungod kay mahimong ulahin na ang tanan. And busa gikinahanglan nga kita magapangandam sa atong kaugalingon. So sama nga ang kahoy, usa ka fruit tree, gi-expect gyud nga mamunga. Kung magtanom kag mangga, di ba mo expect gyud ka nga mamunga? Kung pila na lang gi-expect nimo nga after 5 years ba? Mamunga na siya, unya wa siya mamunga. Di ba madismaya ka mo bisita dito sa imong farm, no? Lang anong wa naman ni siya mamunga, no? Kana dayon kanang kuanon dayon at sana kanang kuanon dayon, no? So tikpason ang iyahang lawas, murag mo na akong makit-an sa mga farmer. Or naay uban butangan og abono sa iyahang palibot kay naninguha jud nga makapamunga ang iyahang tanom, no? Ing ana pud ang kinabuhing Kristohanon. Gi-expect pud di ay ta sa dihang natamnan nata sa pulong sa Ginoo, sa dihang mituo nata sa Ginoo, i-expect pud ta sa Ginoo nga mamunga. I-expect pud ta sa Ginoo nga mutubo. Kay maguol biya tagdi ra gyud pud mutubo, no? Maguol pud ta ni ana. Busa sa iyahang diha sa bunga, God's people, so just as a fruit tree is expected to bear fruit, God's people should produce a crop of good deeds. Munay atong bunga, ingon nga Kristohanon. God has no use for people who call themselves Christians but do nothing about it. No? Gitawag nato atong kaugalingon nga magtotoo, sumusunod ni Kristo, pero wa tay gibuhat mahitungod niini. Nag-claim, igo ra ta nag-claim. No? So, busa, like many people in John's day, nga who were God's people in name only. No? Katong mga Sadducees and mga Pharisees, they were God's people in name only, or katong mga kaliwatan ni Abraham. In name only, we are of no value if we are Christians in name only. Wa po di ay bili, why pulos. If others can't see our faith in the way we treat them, we may not be God's people at all. No? Kung dili ta maayo mo tratar sa atong isig kaingon. No? Kung sa simbahan, may kay tag mulitok og pulong sa Ginoo, pero dili di ay ta maayo didto sa mga tawo labi nagtan-aw nato, ubos nato. No? So we may not be God's people at all. Ang pulong sa Ginoo wala gyud mausab gikan sa Old Testament nga ang mga katawhan pagahukman sumala kung nagkinabuhi sila nga way mga bunga. God calls us to be active in our obedience. John compared people who claim they believe in God but don't live for God to unproductive trees that will be cut down. Mo tong gingon na ay atsa nga gisulti ni
ni John. Naiatsa nga giandam sa pagputol. Ang pagputol pag yun daw sa maong kahoy, dili lang kay kuan, apil jud ang iyahang ugat. Ug ang tanan niyang mga kaugatan ibuton jud. Ingon ana ang klase sa pagkaibot kung kita unproductive, kung ang kahoy unproductive. No? So usa kini ka warning nga mga pulong nga kung dili mahimong product kanang mabungahon, putlon og igasalibay ngadto sa kalayo. Mo na ang iyahang paghukom. Ug misunod ni ining samtang si Juan nagasulti ni ining mga naga-explain, nagapasabot ni ining mga butanga. Niabot si Jesus, niabot si Jesus. Ug miingon magpabunyag siya kang Juan. No? So Jesus came to him and asked to be baptized. John felt unqualified. Gibati niya nga, di gud ko qualified mo bunyag nimo, my Lord. No? So he wanted Jesus to baptize him instead. So why did Jesus ask to be baptized? Ngano nga miduol man siya? It was for repentance. It was not for repentance for sin because si Jesus wa gyud siya sala nga angay niyang hinulsulan. But it was to fulfill all righteousness aron sa pagtuman sa tanan nga gipanagna. Pagtuman sa tanang buhat nga matarong ug sa tanan nga gipanagna alang kanila nga ilahang buhaton. So it means that to accomplish God's mission, Jesus saw his baptism as advancing God's work. No? So Jesus was baptized because he was confessing sin on behalf of the nation. Muni ang iyahang buti pasabot. Nagpabautismo siya tungod kay nag-confess siya sa sala on behalf of the nation. Sama sa gibuhat ni Nehemiah, ni Ezra ug ni Daniel. He was showing support for what John was doing already. No? Suporta niya. Nagpabunyag siya mismo, not only kadtong mga tao sa Jerusalem, Judea, and all of the region of Jordan, kundili si Jesus pod ni suporta sa iyahang ministry. No? Usa ka pagpadayag sa iyang support mao ang pagpabautismo kang Juan. And ikatulo, gi-inaugurate niya ang iyang public ministry, no? By submitting to baptism by John. Tungod kay human ni ani, nagsugod naman siya sa iyahang pag-ministry, sa 3 years nga ministry. So nagpangidaron na siya sa 30 years old ni ining panahona. And another thing is that he was also identifying with the penitent people of God. No, katong mga naghinulsol nga mga katawhan sa Ginoo ug dili ngadto sa mga critical nga mga Pharisees ug mga Sadducees nga nagtan-aw ra, nagbarug ra ug nagtan-aw didto. And he accepted baptism in obedient service to the Father, and God showed his approval. Busa niining gibuhat ni John ug sa gibuhat ni Jesus, ang gibuhat ni John mao ang pag-andam for alang sa dalan ni Jesus sa iyahang ministry. Ang gibuhat pod ni Jesus mao ang pag-andam nato alang sa iyahang gingharian nga dayon nga iyahang gitagana alang kanatong tanan nga mutuo, musunod ug magkinabuhi sumala sa iyahang pulong ug sumala sa iyahang kabubuton. Kita nato diha ang balaanon nga plano sa Ginoo alang kanatong tanan. Unsa may naatong tubag niini sa kabalaan sa iyahang plano alang kanato, ingon nga iyahang mga katawhan. Maghinulsol kita sa atong mga sala, magpinaagi sa tabang sa balang espiritu, nga mabag-o ang atong mga kasing-kasing, mabag-o ang atong mga huna-huna, mabag-o ang atong mga sinultihan, mabag-o ang atong mga pamatasan ug mga kinaiya. Ug muhaom kita diha sa mithi ug mga kinaiya ni Kristo
nga atong Ginoo, atong manluluwas ug atong manunubos sa ato ang kinabuhi. Gihigugma ka sa Ginoo, kitang tanan gihigugma sa Ginoo. Busa nindot ang iyahang plano alang kanatong tanan. Ug gisulti niya kini nga mga pag-warning kanato aron kita dili maalaot inig abot sa panahon. Duha lang ang reaksyon sa tawo sa mensahe sa Dios, receive and reject. Asa ka niining duha? Of course, receive yun kani agud tang tanan diri. Pero di nato ma-assume kung tinud-anay bagyod ang tanan, no? Kinsay tinud-anay o kinsay dili. Basin pagani ang nagwali mo ay dili tinud-anay, no? Mo na jud ay delikado kaayo. So kinahanglan nga atong ang Ginoo ra gyud nasayod ni ana. Ang atong relasyon ngadto sa Ginoo, siya ra gyud nasayod ni anang tanan nga atong sa ato ang estado, sa ato ang pagka-Kristohanon o pagkasumusunod ni Kristo. Hinaot ang Dios sa iyahang grasya o gahom, magapanalangin kanato sa kita magapadayon sa pagkinabuhi nga masinulundon sa iyahang mga pulong ug mando alang sa atong kinabuhi. Sama kang diyan nga makugihon sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Hinaot kita magmakugihon usab sa pagsunod sa mando sa Ginoo alang sa atong kinabuhi hangtod sa iyang pagbalik. Amen. Ang Malakias 3:11 ngadto sa 12 nagaingon, dili ko tugutan ang mga mananap sa paglaglag sa inyong mga tanom, aron ang inyong kaparasan mamunga og daghan. Unya ang katawhan sa tanang kanasuran, muingon nga bulahan kamo, tungod kay ang inyong yuta mahimo man nga maayong. Dapit nga puy-an. Karon atong ihanda mga atong mga ikapo, pasalamat o iba pang halad. Our darkest bright, He keeps what's all true the long and lonely night. He still find a time to hear a child's first prayer. Since and cedars cold can always find Him there, though it makes Him sad to see that we will live. He'll always say, I forgive. Praise the Lord. He can grant the wish and make our dreams come true. He can paint the clouds and turn the grave to blow. He alone knows where to find the rainbows in. He alone can see what lies beyond the bill. He can touch a tree
Though it makes him sad to see the weary lead, He'll also say I forgive. Praise the Lord. Lord God, bless as we have obeyed you in our tithing. May our tithes and other offerings bring you honor and glory. Lord of hosts, as you receive these tithes and offerings today, may you pour out such a blessing that there will not be room enough for it. Amen. Sa mga gitugyan ni Juan, ang iyahang kinabuhi sa pag-alagad sa Dios, o gitugyan ni Jesus ang iyahang kinabuhi alang sa pagluwas kanato. Itugyan sab nato atong kinabuhi sa pag-alagad ug pagpasalamat kaniya nga nagluwas kanato. Samtang atong awiton ang awit sa pagtugyan, Down by the Jordan. Preaching a message the people found bold and surprising. God will forgive, show that you'll change how you live. Surely God's new day is rising. There by the river the crowd came with great expectation. Are you God's chosen one sent here to rescue our nation? No John replied, He who is mightier than I, judges and offers salvation. Jesus, you went to be baptized along with the others, taking your place among the sinners, God's lost and daughters. Then with great love, God's Spirit came as a dove. Your work begun in those waters. Here in the church we are baptized and filled with God's Spirit. Freed and forgiven, we're welcomed with joy. Can you hear it? This is God's sign. This is how God says you're mine. Let's take the good news and share it.
Ginoo, salamat sa imuhang pagpahinomdom kanamo sa kinabuhi ni Juan, sa iyahang pagkamatinud-anon sa pagkinabuhi, Ginoo, nga nagasunod kanimo, nagatuo kanimo, ug nagaalaga diha kanimo. Salamat sa iyahang kinabuhi, Ginoo, nga mahimong sumbanan sa among pagkamatinud-anon usab diha sa pagsunod kanimo, o Dios, nga among Ginoo sa among kinabuhi. Panalangini ang matag usa kanamo, o Dios, nga sa among mga napamalandungan nga mga pulong, padayon kami, Ginoo, nga magapanugyan sa among kaugalingon diha kanimo, nga pinaagi sa gamhanang lihok sa balang espiritu, magausab sa among mga kinabuhi, gikan sa sala ngadto sa kinabuhi nga masinugtanon diha kanimo nga among Dios. Gikan sa kinabuhi sa pagpakaaron ingnon ngadto sa pagkinabuhi nga matinud-anon diha atubangan nimo, Ginoo, ug sa atubangan sa among mga isig katawo, sa among pamilya diha sa katilingban. Nga bisan asa, Ginoo, makita gayod ang kahayag ni Kristo nga anaa sa among kinabuhi. Panalangini ang matag usa kanamo, Ginoo, sa usa ka kinabuhi nga makahuluganon ug mabungahon alang sa imong kahimayaan ug dungog. Puna kami sa imong grasya nga walay paghubas, o Dios, aron nga sa magapanggula kami gikan niini nga dapit, mabalon namo, Ginoo, ang imong mga panalangin, ang imong kalinaw, nga mao'y magahatod kanamo ngadto sa matinud-anon nga pagkinabuhi sa pagtuo ug pag-alagad kanimo. Panalangini kining imong mga kaanakan nga nagtindog ug nagluhod diha sa imong atubangan, dala ang ilang mga pasalamat, mga hangyo, mga plano sa kinabuhi ug mga tinguha sa ilang mga kasing-kasing. Ug bisan pa sa mga kabug-aton sa kinabuhi, Ginoo. Salamat nga ikaw ang Dios nga manggialamon, nakaila ka, nasayod ka ug nakadungog ka sa mga hangyo, mga pagpasalamat sa imong mga katawhan. Ug salamat sa imong tubag niini og padayon nimo nga paglig-on og pagpahamtong kanamo ngadto sa pagkahimong mga Kristohanon nga hingpit gayo diha sa among mga pagpanulti ug ang among mga pamatasan ug kinabuhi nga managkauyon gayod. Salamat, o Dios, ug karon ang grasya sa Dios nga labing gamhanan, ang gugma ni Hesukristo nga walay paglubad, ang pakigdait ug pakiguban sa balang espiritu masinati sa matag usa, dili lamang karon nga semana kundi sa tanang adlaw sa aton kinabuhi. Sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen.